Ang impyerno ba ana ay ilalom sa kalibutan? Salamat, Pastor. What do you think, Igsoon? Ang impyerno na silam sa kalibutan? Lugar ini kamatay sa tao, munahaog siya dito sa ilalom sa yuta. Kung ang tao moldagan dito sa ilalom sa yuta ang dautan nga tao, ang pangutana mo ni asa man sang dapita sa yuta Ikaduha, kinsa man say mo adto didto? Imo makita igsuon nga wala tay bersikulo sa Biblia nga nagpamatuod nga kanang impyerno, kung ang imong pagsabot sa impyerno mauna ang gituwag punishment, mauna ang kalayo. Wala tay mabasa sa Biblia nga kanang kalayo nga gitawag og impyerno naa ilalom sa yuta. Pero naatay mabasa sa Biblia, igsoon, nga kining atong kalibutan, inighulog sa kalayo gikan sa langit, mo na ang gitawag natong impyerno. Pag iyong gani nga kalayo na hulog gikan sa langit, meaning to say, wala pa'y kalayo karon. For example, kining sa Pinadayag, Kapitulo 20, versikulo 10, atong tanawon kung sa gisulti sa balaang kasulatan. Bueno, kung naamoy tawag na mo, aron tagaan na to og pagtagad ka ng inyong mga pangutana. Ingon dinhi, versikulo 10, og ang yawa nga nagpahisalaag kanila gitambog ngadto sa linaw nga kalayo og asopre, diin atuan na ang mapintas nga mananap og ang mini nga propeta. So imo makita naa dinhi igsuon. Unya kini siya igsuon atong makita nga ang kalayo nina og milamoy ngadto kanila. Versikulo 9, og mitunga sila ngadto sa lapad nga yuta og ilang gilibutan ang kampus sa mga balaan og ang syudad nga hinigugma apan dihay kalayo nga mikunsad gikan sa langit og milamoy kanila. Dining to si ang kalayo dili gikan silam sa yuta, mikunsad gikan sa langit og milamoy nganha kanila. Kinsang kanila? Ang yawa, ang sumusunod niya og kini nga kalayo igsuon milukop sa tibok kalibutan, sanglit ang mga dautan milukop man sad sa tibok nga kalibutan. Sa ato pa ang mahiagom ngadto sa kalayo ang tanan nga wala mahasulat sa balasahon sa kinabuhi. Tinuo tibok ni kalibutan igsuon. Dili ingon nga nasilam sa yuta og part lamang. Nagingon dinhi pero wala pa ni mahitabo kay wala pa masad muna og ang kalayo nga gikan sa langit. Aton tan-awon ang ikaduhang Pedro kapitulo 3 sa iyang bersikulo 10. Apan ang adlaw sa Ginoo moabot. Pag ihugig ang adlaw sa Ginoo moabot, wala ningog ang adlaw sa Ginoo nakaabot na. Wala. Dili ni siya past tense igsuon. Future tanawon ta. Apan ang adlaw sa Ginoo moabot sama sa usa ka kawatan ug unya ang mga langit mawagtang uban sa dakong dinaguok ug ang kasugdanan sa kalibutan mga tunaw sa hilabihan kainit ug pagasunugon ang yuta ug ang buhat nga anaa niini. Sunugon ang yuta ug ang buhat nga naa niini. So imo makita igsuon tibuok ni nga kalibutan pero wala pa ni siya mahitabo igsuon. Alaala nga wa man tayo sa tayo mabasa sa Biblia nga naa sa ilalom sa gitawag na tugyuta ang mao nga mga punto. Pero kanang impyerno igsoon wala na gitagana alang nato. Gidesign na alang sayo yawa. Pero ang problema lang igsoon kay nga naman daghang mga tao nga gusto musunod sa kausa si yawa ug walay laing choice ang Ginoo. Maapil gyud ta. Pero originally kung imo basahon ang Mateo 25 bersikulo 41 iya gina sa yawa nga gitagana alang sa yawa. Okay, 25:41. Og ang hari magaingon kanila diha sa iyang wala. Pahawa gikan kanako kamong mga tinunglo ngadto sa kalayong walay pagkatapos nga gitagana alang sa yawa og sa iyang mga manulunda. So ang kalayo, ang impyerno gitagana ngadto sa yawa ug ang iyang mga manulunda. Ang problema kay ang tao mopili man didto sa side sa yawa, dili man mopili ngadto sa Ginoo. Mamanggani nga si Kristo miyan ni sa kalibutan, nagpakamatay aron ang iyang dugo may bayad sa sala ug sa tanan mo tuog modawat kaniya, mahimo siyang anak sa Dios. Meaning to say gi-claim kanya pagbalik. Apan kung ikaw dili sa kagusto sa iya nga gi-offer nga kaluwasan, walay laing choice paingon ta dito sa kalayo. So daghang salamat ining imong pangutana igsoon.